ang among rules nga iyang gisuwat, iya ginisuwat ha, gingon siya Drio. Sige. Ideklara sa moderator na wala tubaga sulod sa 20 segundos. Moderator. 20 segundos, wala tubag. Nagpalit na porter ka, Wala moderator. tubag. Ayaw sa nila sa Mangilan. Ay, sas, magkatikasan ko na ng tawanan eh. Pagkabatakot. Puto ka nga si San Juan, dili, Kristiyano. Ay, sa, Mangilan ka. Wala na, ako na. 20 seconds, pwede mo tubag. Ay, giputol man. Giputol. Giputol man. Objection, Ayaw. objection, Moderator. objection, objection. Giputol man. Objection. Gihunong naman siya sa Katoliko. Objection, objection. Damay sumpay, moderator. Objection. Damay sumpay. Objection. Ay, giputol. Objection. Giputol man. Ay, kabla, daghan kay kong bangka da. Tagaan to mong isa. Start now. Okay. So, mayong hapon, mga igsoon kaniya ni Kristo. Unsa man mobalhin ba mo sa Batista? Perting loya sa atong sa atong katbang. Nagsige na lang taon sa gliko-liko, nagbalik-balik, nasaag na noon, sige sa gliko-liko. Ang iyang tema, pamatudan niya nga ang Seventh-day Adventist gitukod ni Kristo. Nakatungog ba mo nga naa siya gibasa sa iyang dalang nga mga libro nga sila tinukod ni Kristo? Wag yun tayo nadungog. Nganong waman siya madungog? Kay wala may record sa kasaysayan sa ilang simbahan o sa Biblia. Perteng loya. Kaya kung tinuod pa ang Seventh-day Adventist, mao ang gitukod ni Kristo. Kano saan natukod ang Seventh-day Adventist? Atong 1863. Kung i-minus ni mo na karon sa 2025, linghod pa kayo. Mao pa'y pag-usbong. Ang tinuod na simbahan ni Kristo, hapit na 2,000 ang panuigon. So kung gitukod pa atong 1863, 160 anyos pa lang sila karon kapen. Mao na ang ilang basahon, the Seventh-day Adventist turns 150 years old. Kanos aman eh, atong 2010 Oktubre. Ha? Kung naman tantuig garon 2025. Pilay diferensya. Ha? Pila? 15 anyos? O 165 pa lang. Perting, kung taon na eh? Matod pa sa Efeso 2:20, gitukod ni Kristo ang iyang simbahan diha sa mga apostol. Mao nang walay balaan sa ila. Why mga apostoles? Kung gusto ka brad, imuhan na lang to si Judas brad. Imo na lang to. Luoy kayo mo, wala mo'y santos. Ha? Ingon siya, daghan kayo brad. Bilyon. Yabot pa din mo 1 billion kabuhok. Wamang gani mo kaabot og 1 million dres Pilipinas. 800 naman gani mo kapin. Pirtira ninyong gamaya. Ayaw mo pangangkon, nga naman, mura na mo gadamgo ana sa morning, pag mata ninyo sa auto, gimuta, pas mo na day, way paniudto. Mo na wag ko maglisod aning debate ha. No? Asa siya nag-focus? Sa adlaw igpapahulay. Kulang na lang, mudagan igbaboy, kaya dili mo kaon ng baboy, mara gila gihulat na ko. Kaya kung wala ko ni badlunga ganina sa adlaw igpapahulay, na mudagan ni dito sa mga dili ginapagkuan ba? Dagan ni dito sa dili pagkaon sa baboy kay lami. Lisod kaayo na iyahang baruganan. Asa siya nag-focus? Gigukod ko niya noon sa Santa Iglesia Katolika Romana. Nga maupod ang gisulti sa ilang mga basahon. Nga ang ilhanan mao ang usa, Santos, Katoliko, Apostoliko, which is ang Roman Catholic Church. Kaya kung tinood pa sila mga kaigsunan, ha? Kung tinood pa sila, kanong nibisintos ramang kabuok sila dito sa Israel? Itingin ninyo search sa inyong cellphone, basig online mo diha. Unsay giingon, how many Adventists in Israel? There are only 900 members. Lugar ni Kristo, nibisintos ra kabuok diha kabuok?
Brad, alsay nay lang Brad, mo kasing-kasing. Hong pa lang ni. Wa pa ko masukuan ni Brad. Nanguyab ko sa kong asawa Brad, ingani. O nang gisugot ko, kay perte na ako isuga. Pero hong pa na. Mo na Brad, dili ka makadani og kining mga Katoliko kung mao na imong baruganan nganuman. Walay Seventh-day Adventist nga simbahan nga magpundok lang sa ilaha dito. Buot pasabot, dili sila kadaghan kung wala ang Katoliko. Ha? Balik ko na ko. Palag mga suko mo na. Walay Seventh-day Adventist nga mudaghan kung walay Katoliko nga naman. Diri sila sa pundok sa Katoliko kay daghan kayo. Testingin daw ninyo dito sa one-way outreach. Dito yung Labradlito banda. Kato sa Atbang. Oh, dito sa Iglesia ni Cristo. Wala. Dirigid sila sa simbahang Katoliko nga naman. Kay Catholic Church is the universal church of Christ. Matod pa sa ilang basahon, ang ikatulong timaan, ang matuod na iglesia mao ang pagkakatoliko. Oh, wala nga, dito tas Katoliko, manghatag ta dito noodles o kaning bugas o tinapa. Kay basig na gipanggutom ng mga Katoliko, mubalhin dito. Mao na, pag humana na, lumsan na yun, wala na, member na. So nanginahanglan sila Katoliko. Kung tinuod mo nga simbahan, nga gitukod ni Kristo, unsay giingon ni Kristo, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan o bunyagi ang tanang katawhan sumala sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo ug tudluin sa tanan kong gisugo. Ako magpabilin diha kaninyo hantod matapos ang kalibutan. Kano sana niya giingon aton 1863 pag sure oy kinsa nga Kristo kanang nagtukod ninyo. Basig Kristo na sa sabungan. Ha? Basig si Kristo na nga sa kato dito sa sabungan. Lisod kayo na Brad. Muna lisod kayo na siya nga gawaton ang imuhang baruganan karon. Kay bisag gisawa gyud kay ebidensya. Ako sus Ginoo ko gikapoy na magpasaan sa mong libro nga nagsulti kinsa ang matuod nga iglesia. Lisod man pug kaayo og moingon ko nga basig mangutana ka, o kung dili Adventista, kinsa man? O unsa man? Kung dili si Kristo, kinsa man? Sus, ganina ra ko yaw-yaw. Nga wala nako giangkon nga ang simbahang Katoliko ang matuod nga gituod, ang gitukod ni Kristo. Kinsa nag-angkon? Ang inyong mga basahon, inyong mga inyong simbahan, nga nganong dili man na ninyo iwale sa inyong mga membro. Nganong dili man na nila iwale? Kay basig manghawa ang mga membro. Ay, Katoliko di ay, nga ingon din ninyo kato mga nanghawa, yawa na. Namugog ka sa kutubagan, sis. Takilid ko gamay, sis. Ha? Sus, why makadungog? Wag yung kay makadungog sa Katoliko. Nga muhawag Katoliko. Nga mingon, nga mga yawa na. Wala yun. Pero nagisulti ang Biblia. Nabinalag, mubalhin kag Seventh-day Adventist, nagpaka-Hudyo na ka. Nag-apil-apil na ka sa mini, nga Sabado, matod pa sa ilang basahon. Unsa may tawag ka ng mini? Peke. Dili tinuod. Pinadayag 3 Gs, unsay gingon. Kaya atong basahon ang Biblia. Pinadayag 3:9. O say gisulti atong mga nagpakahudyo, kanang mga sakop diha sa pundok ni Satanas nga nagpakahudyo. Kinsa man ang nagpakahudyo? Katoliko pa? Dili. Kinsa? Ang mga Seventh-day Adventist. Apil-apil sila sa adlaw igpapahulay nga Sabado nga sa mga Hudyo. Ila raman pong simbahan na nagsulti ana nga sa mga Hudyo na. Unsay gingon? Kanang mga sakop diha sa pundok ni Satanas nga nagpakahudyo. Mga bakakon kana sila. Paduolon ko sila kanimo og paludhon og pasimbahon ko kanimo. Unsa daw?
Kung magpabilin mo diya sa mga nagpakahudyo nga pundok, matod pa sa baba ni San Juan, no? Mga sinagoga o mga pundok sa yawa. So murag tinuod to yang gisulti, no? Nga naay mga yawa diha sa Seventh-day Adventist. So gipamatudan niya, ana man sa kanina. Yes, uyunan na ko na. Namay mga namay yawa diha sa mga pundok. Lalimang kag ang kuno ni muna. Unsa day ang yawa, bro? Ano palag po sa Juan 2:18. Last 5 minutes. Okay, 5 minutes pa, taas pa. Unsay giingon ni San Juan, no? Katong mga nihawa sa pundok sa mga apostol. Dili mali silang pundok sa apostol. Wa mali sila kaabot dito, bagay sila kita sa anino galing San Pedro. No? Unsa may giingon ni San Juan? 1 Juan 2:18-19. Unsay giingon? Mga anak, doon na ang katapusan sa kalibutan. Gisugunlan na kamo nga muanhi ang kaaway ni Kristo. Kinsa daw? Muanhi ang kaaway ni Kristo. Bot, basta bot. Sa umaabot ka panahon, gikan pagsulti ni San Juan. Kinsa may mga niabot? Atong 1863, gikag US, gikag Amerika, kinsa niabot sa Pilipinas? SDA. Kung sa'y gingon. O kaniya nakaroon ang mga daghang kaaway ni Kristo. Busa, masiguro nato nga dool na gayod ang katapusan. Kining mga tawhana, dili sakop sa atong pundok. Kung daw? Ang mga naulahi nga niabot, dili sakop sa pundok sa mga apostol or gitawag og Apostolic Church. Kining mga tawhana, dili tinuod nga mga sakop sa atong bundok. Busa, mamulag sila kanato. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namaya sila, aron maila nga sila dili kauban nato. So kinsa ang mga antikristo? Ang mga dili ingon nato. Katong dili sakop sa pundok sa mga apostol. Matod pa sa Biblia, katong wa kaabot sa presensya sa mga apostol. Efeso 2:20, balikon ako, gitukod ang simbahan ni Kristo diha sa sabakan sa mga apostoles. So kung ang inyong ang anniversary sa inyong pundok, 150 pa lang katuig, ay sus, di na mao. Kung 20 katuig pa lang na, ang dati ninyo silingan karon pastor na delikado na. No, nagtukod-tukod og ilahang simbahan. Delikado na, Brad. Unsa may giingon diri sa ilang basahon? The last day events, hilig ni sila ni ba? Pero dili pabor sila ha. One thing is certain. Those Seventh-day Adventists who take their stand under the Satan's banner. Unsa daw? Ha? Those Seventh-day Adventists who take their stand under Satan's banner will first give up their Last 2 faith minutes. in the warning and reproof contained in the testimony of God's Spirit. Kinsa ang nagdala sa bandila sa yawa? Kinsa gingon? Those Seventh-day Adventists. So kumubalhin no, basig magdaladala na mo flag sa yawa ani pohon. Mahimo na mong amans. Kabalo mo unsay amans? Acronym na sa ang mga anak ni Satanas. Tawagon na mo amans. Oh. Lisod kayo na. Nagyan kon ra bagyo na niya. Nga naara bagyo punara bagyo na sa mong membro. Mga yawa. Oh. Di ba? Nakadungog tatanan ka na ganina. So nasyak ko na akong gatbang mubarog og kay mga simbahan sa Seventh-day Adventist gitukod ni Kristo. Nga na yawa kauban. Perting yawa ah. No. Ako rin nalungkot sa akong kauban. Sa first time nagsigib ako take note. Sus unsa naman ni oy nahimo naman ning kanang bitong
drama bitaw sa radyo nga kang Doktora Lourdes Rosaroso sa kini ang akong kiliran. Nagsige 40 seconds. marites ang akong kauban, akong katbang. Wag yun sa giyagyag. Dapat ba? Ako naapod ni basahon nga si Kristo nagtukod og 70 Adventist. Wala, ang yang giingon, uno Korinto, nailaing magtukod. Giangkon po na sa Iglesia ni Cristo, giangkon po na sa Foursquare, giangkon po na sa Mormons, daghan nag-angkon ana. Pero ang giingon ni San Juan, dili sila mga kauban nato, mga Last 10 kaaway minutes, sila ni 10 Cristo, seconds. mga pundok sila sa yawa. Og mayong hapon kanatong tanan. Okay na ka, Brad? Ako'y bahala, hindi kulit mo daghang itong bangka da. Okay, ato ihatag ang 10 minutes, 10 minutes. okay, start now. Okay. Unang pangutana Brad, kay gilitok manggod nimo ganina si Brother Juan. So ako ang pangutana sa imo ha Brad. Si Brother Juan Brad, Katoliko ba siya Brad o dili? Point ba? Point of order, moderator, ako lang, point of clarification. Counter. Okay, go. Tutangin nakapilido ng Brother Juan. Imo kay basig, amo na silingan mananggiti dito imong gitukoy. Isa man ang Juan. Pero na imong Brother Juan Brad kay ang atong tema manggod Brad, pamatud-an nimo nga si ang 70 Adventist gitukod ni Kristo. Dili ni Brother Juan, kisam na nga Juan. Okay. Okay, pakunta na. Okay, akong pangutana sa imo ha. Si Juan ba nga John the Baptist Ana. kauban ba na sa Katoliko? Yes or no? Yes, kauban. Kay Santos na muna. Okay. Si San Juan, paminosa. Papakumahuman, isi ko kiyo ang timaan sa inyong simbahan, isa sa timaan, ang pagka-apostoliko. Mao na gingon niya sa inyo. Ang timaan sa matuod na iglesia, ang pagka-apostoliko. Apil diha ang sa four marks of the church, matod sa inyong basahon. One, Holy, Catholic, Apostolic. Imposible dili na mo kauban, imposible dili musulti ang inyong simbahan, nga dili na mo kauban, nga dimension man ang marka pagka-apostolic church. Next question. Okay, matod nimo yes. Si John the Baptist kauban ninyo. Yagingon rin sa inyong libro, Christian Morality and You. Doon na imprimatur of nilog sa twakan eh. Sige, padayon. Yagingon rin did Juan have to be a Christian or a Catholic to be saved? The answer to this question is no. Ngunit sa ubos, kadua. Because God in His own wisdom intended this loving grace to Juan. He was saved even though he was not a Catholic. Pangutana. Asa ko mo to, Brad? Si mo nga mali o dress yung libro nga tama? Okay, moderator's time, Mr. Moderator. Okay. Ang tema nato pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist Church gitukod ni Kristo. Mao na ang tema. Counter. Ang pangutana nimo, Katoliko ba si Juan? Okay? So, i-reply ng imong pangutana, Brad. Dapat ang imuhang pangutana diha, uyunan ba nimo nga membro si San Juan sa Seventh-day Adventist? Pamanta nagpunting sa Katoliko. Counter, Mr. Sige, Brad. Senator. Okay, counter. Ako alang gisubay ang iyang presentation kaganina. Mao man rin, gingon rin. Okay. Ang gingon rin. Gingon rin nga base lang gyud sa tema. Unya sumala sa gistan. Unya Brad, ako lang gisunod ang imong presentation kaganina, naglitok kag Juan. Unya giangko na ba nimo nga yes, Katoliko. So na ko'y katungod mo follow up. So akong pangutana Point of ako order, moderator. Karon ako si moderator. Point of order, moderator. Karon ako si moderator. Point of order, moderator. Nagkaroon sa tema nga mag-focus siya sa rules na to. Magsulti siya nga, musurrender siya sa maong Mr. tema nga Monitor, mo. kay Sara man- Bago na ko Objection, tawakon, ang tawag ko Gingon, ang tana. Si moderator kay Sara Dre, gingon rin. Kay Sara gyud ang Kaya objection. naman go, di pangutana ka niya ganina. Isulod kasi ang pangutana. Yes. Gisundan ka. Oh. Dayon gibasahan kag
referensya nimo Oh, karon dili na pud ka mo yun. ano ang kwan moderator? Nangutana siya, nagtubag ko. Ayaw namin si Sa moderator. next question niya, baskin follow up pa na, next question man na. Wala na. Musubay gyapon siya sa tema. Mora na nakuha siya. So- Ang kunon sa niya karon, nga undangon tanig debate, maglahi tag tema. Katoliko na sad. Ana ba? Baskin kung saan pa niya dihang pangutana kay ang rule Mr. na to, Monitor. mag-focus lang sa tema o dili muli kay sa isyu. Nagpunting na siya karon sa Katoliko kung kauban ba ni kwan kwan ba dapat unta ang pangutana niya may tungod sa Mr. tema. Moderator, Dili mo na mo. Mr. Mr. Moderator, tagayin Oh. ako isa Mr. Moderator. Oh. Ako lang iklaro Mr. Moderator nga yung tubag naman siya kayo nag-yes. So nga nung why not nga dili na ko siya pangutanon og follow up nga iya mo po nang gi-present kaganina nga no naglitok siya kuwan dagang kay naka-live dagang kay live. So ako lang siyang gi-follow up lang tika Brad. Unya tubaga lang Brad. Tubaga lang Brad. Sige. Oh. Sige, pangutana. Moderator, tagay verdict sa moderator. Ay sa pang moderator unsa man? Granted ang objection o dili? Pausap sa pangutana. Okay. Oh. So, ako na yung follow up sa mo ganina ngayon kasi John the Baptist is Catholic. Yung ingon diri sa inyong libro sa page 157. Nimdum ya? Christian morality and due. Dunay Sige, sige. imprimatur og nihil obstat gingon. Kisay primator na Brad. Okay, Masasa Brad. okay. Tama kayong primator. Okay. Sige Brad. Ang imprimatur Brad si Reverend Mark A. Dinardo. Nihil obstat to ang imprimatur Most Reverend James A. Hickey, Bishop of Cleveland. Sige. Gingon diri. Because God in His own wisdom extended His loving grace to Juan. He was saved even though he was not a Catholic. Pangutana, asa ko mo to Brad? Sa imuha o diri yung libro nga tama? O mutuog yung kaskuha. Okay. Ano man? O tubagon na lang tika bisag out of topic ka. Di namang gyud ka kalingkawasan eh. Namakak ba ang inyong simbahan? Nga ang simbahan Katoliko ang Apostolic Church? Dili naman tanong ko ni dapat tubagon ba kay ang tema na mo mahutungod man siya simbahan tinukod ni Kristo. Niambak naman noon siya karon sa pagkakatoliko. No? Diri ka sa kuwabrad kaya naman nagsulti man diri sa inyong simbahan sa inyong basahon brad. Nga ang simbahan apostolikanon. Nga dili na kamo. Punting diha sa imuha brad. Sulti lang di makayang tema brad kaya ako na po mo pabarog. Okay. So, ingon ka ganina nga sa imuha ko mo tuo. Nganong dili man ko nimo patuhuon sa inyong libro Brad nga ingon nga si Juan dili Katoliko. Ngano man namutbot ni Brad? Point of Yes or order, no? moderator. Pwede na ko mahiling ang iyang referensya? Okay. Okay. Okay ha? Tanawa ang imprimatur. Okay. Basa akong imprimatur pod. Basa ba imprimatur? Ako nang atik no? Ganun lang, isa. Mr. Moderator, ikaw na po Mr. Moderator. Para nga wala na. Wala na ako na. 20 seconds basta di mo tubag. Ay, giputol man. Giputol. Giputol man. Objection, Ayaw. objection, Moderator. objection, objection, Giputol man. objection, Gihunong objection, naman siya sa Katoliko. objection, Damay objection. sumpay, moderator. Objection. Damay sumpay. Objection. Ay, giputol. Objection. Giputol man. Objection, Mr. Moderator. Objection. Giputol man. Wag ka sa mga sa kibasa. Pumila ba? Objection ko? Yeah, go. Objection ko ba? Go, go. Tanawang na rin mo pagkakon karon. Objection, Mr. Moderator. Moderator. Objection. Pabasa Isa, ka, isa. moderator. Objection. Giputol. Mr. Moderator, objection. Sige, Bisan. Okay. Ang among rules nga yang gisuwat, iya ginisuwat ha, gingon siya drio. Lagi. Ideklara sa moderator na wala tubaga sulod sa 20 segundos. Moderator. 20 segundos, wala tubag. Nagpoint na porter ka, Wala moderator. tubag. Ayaw sa dili sa mangilan. Dara, moderator, ito basahon, be. Basa. Ay, sas! Magkatikasan ko na lang tawanan eh. Pagkabakakon, no pekingon. Because God, in His own wisdom, extended in His loving grace to Juan. He was saved even though he was not Catholic or Christian. Anya. Naunsa ka? Anya. Muto ka nga si San Juan, dili Kristiyano. Bebe. Ay sa, nangilad ka. Nangilad ka. Giputol sa Catholic. Kung matinudanon
ka. Dapat basahon ni mo dre. Nabay gingon nga Katoliko siya. Giputol ni mo, Brad. Katoliko siya. Bakakon kayo ka. Katoliko siya. Nakikingon dre. Or. Siya. Dili siya gingon. Dili siya Katoliko. Or. Dili A Katoliko. Christian na makak. Ikaw ay Giputol ni mo sa Katoliko. Objection, Senator. Dili mali period. Bakakon man akong kaatbang. Kurapok tinuod. Unsay gingon. Balikon ako. Oy, objection mo. Because Halang na. dili na makaka. Nagtuon na. Ang gingon. Nagtuon. Ang gi-highlight lang, Mr. Moderator. Basta, Mr. Moderator. Oh, basa. Giputol niya. Basa. Dili siya taman sa Katolik. Katoliko ba si Oh, Juan? basa. Oh, basa. Okay. Katoliko ba si Juan? Basa mo si Monitor. Katoliko ba si Juan? Because God in His own wisdom extended His loving grace to Juan. He was saved even though he was not a Catholic or a Christian. Bakakon! Yan ay gingon. Bakakon! Baka ko man, nabalik gingon na Katoliko. Giputol mo sa Katolik. Nabalik gingon na Katoliko siya. Or Nade ang gingon. Christian, ikaw. Kanang ore, Kristiyano, masabuti magkadi ka na. mo to. Masabuti ko gag Si ore, San Juan. masabuti na siya. Dili, Katoliko. Kristohanon. Basta mo yung Bakakon man ang tawanan ni Panayon, Mr. Moderator. Basta mo yung dekor. Masabuti na. Katoliko si Juan. Ha? Ha? Bago siya na Katoliko, bago siya na Kristan, si San Juan Hudyo. Gingon, dili Patakala! Gingon, dili Katoliko. Desisyon mo si Juan. Pataka lang. Wala na. Next question lang. Pataka lang. Okay. Baka kung giputol. Wala, giputol. Gingon. Sabi na gingon mo. Basag balik. Ikaw basag balik. Basahan ako ha. Basahan ako ha. Basa. Because God in His own wisdom extended His loving grace to Juan. He was saved even though he was not a Catholic Or? a Christian. May gingon. May gingon na Giputol Katoliko. lang kanina sa Katolik. May gingon na Katoliko. Bakakon kayo kung katbang. May gingon na Katoliko. Sakpan. Basta na. Sige, Basta na. next question. May gingon na Katoliko si Juan Re wala. Nawala. Dili lang kay Objection, Katoliko. objection, Mr. Monitor. Objection. Mr. Monitor, nangutana ko kategorikal. Ipatubag niya na ba wala. Ang ako pangutana na ba'y giingon Ria nga si Juan Katoliko? Yes or no? Tubag. Tubag. Sa wala pa si Juan na Objection, Katoliko. Mr. Hudyo siya, Mr. Moderator. Objection. Iyan giputol. Ito ba kategorikal? Kategorikal, ang mabasa diha. Kategorikal, wala dito. Dili sa Katoliko Oh, karaan, or a Moderator, Christian. ito ba kategorikal? Moderator, mutubag ko ha. Paraan na, wala Eh, ito para kategorikal. makasabot ng tawhanan eh. Objection ko. Moderator. Objection. Ah, sige. Wala siya tubag kategorikal mo object ko. Nakoy katungod. Oh. Nakoy katungod mo object. Nakoy katungod mo object. Kaya naman ang rules kategorikal. Wa man ka tubag kategorikal nagwalay man ka. Ako pangutana, do na bay gibutang driya gisulat nga si Juan Katoliko. Nawala. Ayaw lagi putla. Nawala. Ayaw putla. Giputol malimo. Tubagon ako, Moderator. Tubagon ako, Moderator. Objection, ayaw. Kategorikal. Tubagon ako, Moderator. Naba, wala. Kategorikal. Nawala. Gisulat diha. Nawala. Aminaw, gisulat Nawala. diha. Nawala. Dili Katoliko si Juan. Nawala. Naalagay. Oh. Gisulat niya. Nay nasulat niya. Si Juan, dili Katoliko or Kristohanon. Nga naman, bago siya na Kristohanon, Hudyo siya. Patakara ka. Okay, sunod. Ayaw sa dapat ka mandalit. Ang problema lang, baka ko nang mabasa, putlong. Kung nagmatinudanon ka, Mr. John Lloyd, sa imong pagka-Seventh-day Adventist, tama yun ang gisulti sa Biblia. Sinaguga sa yawa. Giputol ni mo ang basahon. Si San Juan, dili siya Katoliko or a Christian. Buot pasabutan na ang Diyos, bago siya ang nahimong Katoliko or Kristiyano, ginawa siya sa Diyos, patata lang. Sunod pangutana matod nimo nga dunay mabasa diri na daw. Nga si nag-ingon daw nga si Juan Katoliko. Libro ni ninyo ha. Libro ninyo ni Brad. Ako pangutana doon naman ay unom ka sentence. Ikapila nga sentence nga giingon Juan is a Catholic. Ikapila nga sentence 1 2 3 4 5 6. Ayaw lagi putla lagi, Brad. Objection, si Monitor, objection. Objection. Dili niya dapat putlon ang iyahang ebidensya, Moderator. Objection ko. Objection ko. Nama kay Juan mo sa Juan. Objection ko si Monitor kay wala siya nagtubag. Wala nagtubag. Wako na utana giputol man ako. Wala ako pangutana ikapila nga sentence. Kay nag-ingon man ka nga naay nakasulat nga Katoliko si Juan. Karon ikapila nga sentence.
Sa kapila ka sentence. Ikapila ka sentence. Isa ka sentence naman na. Ikapila ka sentence. Ikapila ka sentence. Ikapila ka Sentence naman na. Ikapila ka sentence. Pila daw, tawa daw, pila ka sentence. Pila ka word. Pila ka sentence. Baka, isa ka sentence naman na. Wala na, di mo tubag. Isa ka Wala yung sentence basa. naman na. Nangutana ka. Pila wala. ningon ko isa. Di mo na maminaw. Ikapila ka words. Tumagon ako. 1 minute moderator. Ikapila ka words. 1 minute moderator. Ikapila ka words. Kambyo na magkapataka. Ka pangutana. Ayaw putla imong ebidensya. Maulaw kasi mong pastor. Maulaw ka. Ayaw putla ang ebidensya, Brad. Ayaw, Brad. Relax ako, Brad. Hung-hung pa ni. Ayaw putla ang ebidensya. Catholic Church or Christian. Giputol man nimo. Ayaw basaha diha, bro. Nga putlo nimo. Mubasa gani ka Revelation unsay giingon dre. Paraphrase and anoint upon the books of New Testament unsay giingon. He that holds out shall be pillar of the church and live quietly to perform the office of the apostle. It shall more disturb or cast, and I will acknowledge him as person truly godly, a true member of the Catholic Christian Church. Matod pa sa Biblia nga paraphrase version. Okay, sunod pangutana. Kay di man ka mo sugot og sentence nga naman unong ka sentence gusto kag words. Ako sa pangutana sa imuha, ikapila nga words diri nga nagsulti nga si Juan is a Catholic. Ikapila nga words. Gatong ihapon. Ay gunit. Hindi mo gunit pagunitor, mahadlo ka. Dugay kin mo yuli. Dili, mahadlo ka atong ihapon. Paano magagbasa? Ihapon na to. Ihapon na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dunay na pulo kapin. Dunay na pulo kapin nga words. Ikapila nga words. Ikapila nga words nga nagsulti nga si Juan Objection, Catholic. moderator. Moderator, objection. Ikapila. Counter ko ha. Okay, go. Nangutana siya, moderator. Siya ra po nitubag sa iyang pangutana. Akong pangutana, moderator, tarong pa ba ni? Counter mo si monitor, counter. Mr. Monitor na nagtinarong man ta diri. Ang iyang giingon, akong giingon siya na pulo ni ka words. Kita mo sa gina gibasa mo niya, di ba? Kita man mo. Mr. Monitor, kita man mo gibasa niya kabalo siya pila ka words, dunay na pulo ka pin ka words. Ako ang pangutana, ikapila nga words nga nagsulti nga Juan is a Catholic. Kaingon man siya nga bla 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 bla. Ikapila nga words nga nag-ingon rin nga Juan is a Catholic. Ikapila nga words, patubagam si Monitor. Kiklaro kayo. Ingon lagi ko, moderator, nga akong ihapon. Moderator, para makuha na kong pila ka words, ihapon ako. Kung saan ako pag ihap, moderator, di naman niya ihatag kay nasakpan naman. Monitor, tigtubag man siya Mr. Monitor. Monitor. Dili mo na tig-request. Nangay, Buwan na ilami. numero, gipatag, gusto Ang mo ko niya. tigtubag, di na gusto mo tubag. Ay sa dem, tapos sa pao, Oo, Brad. magaling tubag. Patabago sa tubag. Tubag dia. Moderator, objection, moderator. Unsa man niya akong kaatbang moderator nga mahadlok naman tanawon ang iyang referensya. Gusto na ko ihapon para mugawas ang kamatuoran kay giputol na ba na niya moderator. Ya dili na basa kano gi-memorize na ko na pila ka words. Nangayo kag exact number di akong ihapon. Unsa man moderator, ihapon ako dili. Mr. Monitor to ipahap. Pahap to Mr. Monitor. Ya pa moderator gipapaniot ra ba kana? Ingnan ako sa ganyan na napulo kapin. Nganong gipaihap pa man kunin mo nga imo na maghihap. Pulo kapin pila ka words Mr. Monitor kani. Ipaw pila kay papilian na to siya. Kay mo man siya nga Catholic. Juan is Unsa man Catholic. moderator, ako ang mo ihap o ikaw? Siya moderator ikaw, debater man ka. Kinsa man gini mong gipaihap? Debater man ka siya akong gipaiha. Ay, sabaga moderator. Pila. Pila Mr. Monitor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Okay, pangutana kay 21 man dayni ka words. Ikapila nga words sa 21 nga nagsulti Juan is a Catholic. Ikapila nga words. Ika 21. Okay, Oh. Nya unsa may naaana? Mao na imong tima. Explain. Isa, mao na imong tima. explain. Di man na mao imong tima. Explain ba explain. Pero dungagan nun nimo niya. Rebatal ni. Or Christian. Nadungagan man nagtulo ka words diha. Di man day ni kulang man day ni comprehension niya ko ang katbang. No. Dili man na maobrad. Basking mingon pa ko kay ka 53 na diha. Pero dili mao atong tema nga gidebatihan, nangilad pagyud ka, giputol pagyud nimo ang tawag ana Brad. Bakakon.
Next question. Okay, matod nimo ika-21, ngingon ka nga ika-21 naingon nga Juan is a Catholic. Unya akong gibasa diri ang ika-21 gingon diri a Christian man. Christian may gingon diri pangutana. Unsa nga dictionary nagsulti nga synonym ang Christian o Juan is a Catholic? Unsa nga O, dictionary? dala, dili na kinahanglan dictionary kung dili Biblia yun. Okay. Paraphrase version. Unsa nga Yung dictionary? Ngayon basta apo na klaro na ko si monitor objection. Klaro na ko si monitor kay naglihis-lihis mo sa pangutana. Ngayon bidri nga sumala sa pangutana tubagon. Okay. Ako ang pangutana, unsa nga dictionary nagsulti nga synonym ng Christian o Juan is a Catholic? Oh, kadali lang. Unsa nga kwan? Dili ka mo dawat Unsa aling nga Biblia. dictionary? Dili ka Unsa nga Biblia. dictionary? Tubag unsa nga dictionary? Ang atong tema Biblia ug referensya. Si monitor, kabuya ay, kabuya na kayo si monitor, di na kita mo lihat. Di ilang mo tubag yun. Tubantayan na gigan, naka-live yaw. Naka-live ta. Wa na gid siya ning tubag. Sa tinuod lang yun. Di na gid mo tubag. Ano naman? Nailan siya bakakon kay moingon siya nga Katolik si Juan. Unya, yun man gid silang libro dili. Oh, klaro na ko pangutana ha. Usbon ako. Akong usbon. Mr. Monitor, usbon ako. Okay. Ang ingon lagi diri sa ika-21 nga words, ingon kay ika-21, giingon diri Christian. Karon unsa nga dictionary nagsulti nga ang Christian o Juan is a Catholic is synonym. Unsa nga dictionary palihog tubag? Unsa nga dictionary palihog tubag? Atong basahon. Unsa nga dictionary Mr. Monitor? Akong dala Biblia og referensya. Oh, Juan is a Catholic ha? paminaw ha. Unsa man gid mo? Catholic o Christian? Juan is a Catholic nya definition ang synonym ana Christian. Unsa nga dictionary? Oh, paminaw. Saro tubagon pa nimo na. Ala dili na ko ni tubagan, unsa man mo tubag ko dili. Oh, may klaro ni kapang nako. Continue. Saint John lived in 1st century AD. New Testament apostle. Kristiyano dili. Traditionally, he wrote the 4th gospel and the Johannine epistle when he was a bishop of Ephesus. Obispo, Kristiyano dili. And the island of Patmos, he was his emblem, an angel of peace. In December 27, magpiesta mi kang San Juan og December 27. Kay giilan na mo nakakristohanon o Katoliko. Alangan ba na magpista mi sa Protestante sa man ninyo mga SDA. Dili man. Kaya unsa pa gingon diri sa Biblia? Duha man ang gingon. Balikon ako. I will acknowledge him as person truly godly, a true member of the pure Catholic Christian Church, known by the name of New Jerusalem, descending from heaven. Klaro kayo! Obispo o gipistahan sa Kristohanong Katoliko. Alangan pa na mag-70 Adventist na. Taka ram ka. Next question. So akong pangutana, ingon man ka nga unsa to nga dictionary? Wa man mo gilitok god. Oh, ihatag siya Brad. Okay. Okay, Unsa basi- nga dictionary? Okay, gusto ka ni Brad? Sa Okay. Pasko, regaluhan ta ka. Okay, sige, wala pabuto na ko na. Okay. Encyclopedia sa Hutchinson. Hutchinson Encyclopedia giingon man ka diha nga basta mulitok og Christian automatic Juan is a Catholic. Unsa nga page? Uy, Unsa nga page? okay na yung pangutan na? Okay, unsa nga page? Time post. Unsa nga page? Di, Time post, time post. ipaklaro na ko si Time post, time post. Kung unsa nga page nga nagsulti basta mulitok og Christian Juan is a Catholic ang definition na na. Time post. Time post ha. Basahon na to. Okay. 1 minute. Ipabasa si moderator 17 seconds. basta mulitok og Christian pasabot Juan is a Magkana Catholic. siya, nakagisag pangutan na sa last question. Atong tabagon para maganahan siya. Hutchinson Encyclopedia 2001 edition. Loya niya. Page 575. Mara man na iyang pangutana. Pero lama ko 1 minute. Magbuot siya. Akong basahon. Saint John live in 1st century AD. New Testament apostle. Alangan ba na mag-70 Adventist? Wa ka makuyapan diha.
Final stand na bro. O, din natapos ang nagpangutawan na. Tapos sunod ang final stand. Okay na Brad? Okay, final stand. Ay, Ginoo ko, abi pa man ako makapuntos. Wa gyud bakakon nga makadaog sa tinuod lang. Putlon ba naman ang iyang ebidensya? Dili man na mao. Mubasa gani kag ebidensya dapat matinud-anon ka paminaw Brother John Lloyd. Ayaw putla. Giputol ra niya nga katong gingon nga si San Juan dili Katoliko. Period niya. Mao na ang iyang panabot, period usab. Kaya na period man mao nang naa siya sa pundok nga dili matod pa sa ilang basahon dili one Holy Catholic Apostolic. Iya pa karong barugan kay kung naa pa koy pangutana karon na nako na hibalan nga ang Seventh-day Adventist di ay conclusion man dili di ay motoo nga ang mga apostol Kristohanon. Dili sila motoo nga Katoliko pati pod usab Kristohanon. Kay dili man sila motoo nga Kristohanon ang mga apostol diha kikitsa ditong kauban ni Kristo. Slow connection, no? Pagkapalpak ani akong kwan gibarugan niya dili Katoliko. Wala, kanina. Nya namay or a Christian. So dili po dahil Kristohanon. Motoo ka na Brad nga ang mga apostoles or si San Juan dili Kristohanon. Okay raon ka na Brad og dili Katolik. Kuha jay makapuntos ay bakakon. So tinuod ang giingon sa pinadayag 3:9. Mga pundok ni Satanas, mga bakakon. Salamat Brad John Lloyd nga imong gibarugan ang pinadayag 3:9. Salamat Brad John Lloyd nga imong gibarugan ang Mateo 7:15 nga muanhi ang mga mini nga mga pundok. Muabot ang panahon, muabot ang mga lubo. Salamat Brad John Lloyd. Salamat Brad John Lloyd nga gibarugan nimo ang Mateo 24. Unsa man na mga kaaway sa atong Ginoo. No? So okay ra noon taton kuya kay makapuntos man siguro sus karon kay paghiling. Ang gi-highlight dito Roman Catholic. Di man a period or a Christian man. So kung dili Katoliko si San Juan, dili pod unta siya Kristiyano. Pero kay Kristiyano man gibasa na to unsa nga pista ni San Juan, December 27. Kaya ingon-ingon pa siya, Brother Juan, kisam na nga Brother Juan na. Ugangan daw niya. Si Apostol John di ay ang yahang gipasabot. Last 2 minutes. So sayang kaayo Brad, no? Ano, ihawa. Sayang kaayo Brad ang imong pagpabarug diri. Lasaw nga naay sagol baka. Unsa may giingon diri sa Roman Catholic Church. Ulra Madrid. The history of the Roman Catholic Church began in Upper Rome, Jerusalem. Almost 2,000 years ago, about 120 persons were gathered there. They are follower of Jesus Christ. Si San Juan, follower man ni Jesus Christ. Kristohanon dili. Kristohanon. Pero natingala ko aning John Lloyd. Dili daw Kristohanon na si San Juan. Pagkapalpak. No? So mao gyud na gyud. Tama gyud ang iyang gisulti ganina. Nga naay mga yawa diha sa pundok sa Seventh-day Adventist. Tama ang iyang gisulti sa ilahang basahon nga naay mga Sabadista nagdalag banner sa yawa. Kinsa man to? Katong mga bakakon. Kinsa to? Mga bakakon nga mga Seventh-day Adventist. Those Seventh-day Adventist ang giingon. Nga kinsa man na? Kinsa man na makakkarong hapuna? Lalom. Ang atong kauban, giputol ang iyang basahon. Murag correct pero mali di ay. 30 seconds. So daghan kayong salamat Brad John Lloyd. Nga imong gibarugan diri ang bakak nimong argumento. Daghan ang naminaw karon diri nga mga Katoliko.
ambot og mamalhin pabanig sa badista. Na. Salamat kayo, Brad, sa imong pagpabarog sa bakak nga pagtulunan. Ug daghang salamat. Bidag kong ganila, wala pa to. Closure ito niya. Yan na po, closure. Yan na po, Okay, sa makausap, mayong hapon. So, pista ninyo, peace. Peace lang kita ninyo mga kaigsunan. Tungod kay kini, itawag lang ni siya o debate ra gini siya. O, wala gini personal. O niya, diri ko sa akong final stand, 5 minutes na ni siya, mubuo lang ni siya. O niya, ako na ipasabot. Nga si Brother Roland, ako kubalo kung nagtugan to siya sinuod o di lang po kumuhukom nga na makak siya. Basta kay, wala nagpasabot, nga basta maingon o Christian, nagpasabot na siya nga Catholic si Juan. Wala man na nag-ingon. Kanya giingon gyud riya sa libro, niya si brother gibasa gid niya nga gisulti gyud nga Juan is not a Catholic. Kanya ang nakamali nasipyat lang siya ato nasipyat lang siya ato nga nag-ingon siya nga yes Catholic siya. Pwede man niya ingon nga dili Catholic. So nasipyat lang siya ato nabasa man gyud riya no. Kanya giingon riya nga si Juan dili Catholic. O niya, by the way, tuwa na ilhan karon o kinsa gid ang nagtugan og tinuod o kisay nagsubay sa Biblia o kinsa. Wala ako okay ra sa kuha gyud nga atakihon ko. O niya, sa sige na ko kuan siya, gusto gid niya i-stand ang Roman Catholic Church as Jesus Christ is the founder, no? Pero dunay giingon diri sa journal ni Sok Fernandez, no? Misuwat diri na Ricardo J. Archbishop of Cebu. Pirmado niya si Richard J. Cardinal Vidal. Unsay giingon niya diri page 15. Giingon niya diri atong basahon. Ingon si Sok Fernandez isuwat niya. O kini mao usa ka dakong kalig-unan nga ang Iglesia Katolika dili mao ang matuod nga Iglesia ni Kristo. Kay ang gitudlo ni Kristo mao man ang pagdani sa mga kalag pinagi sa pagpasabot kon pagtuo sa mga tao dili sa pagpugos ni pagpatay niadtong dumili. Dili na to ikalimod mga kaigsunan nga dunay nahitabo nga Last 3 minutes. dunay nahitabo nga dark of ages. O sa mutumog sa dili basta dunay dili magpabunyag sa kuan patyon. Mo nagingon ni Sok Fernandez nga o kini mao'y usa ka dakong kalig-unan nga Iglesia Katolika dili mao ang matuod nga Iglesia ni Kristo. So ako lang gipasabot kaganina mga kaigsunan nga wala na siya nagbase sa pangalan. Wala na siya nagbase sa mga referensya. Nagbase na siya sa tudlo. Nganuman, dunay tinuan si Jesus Christ mga kaigsunan, no? Kuya duna po siya ginatuman nga balaod. Sa ako lang iingon sa inyo sa mga naminaw, sa open-minded lang. Pero katong closed-minded, isarado na lang ninyo kay dili naman ang mablihan, no? Sa open-minded lang yun nga mga naminaw, ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ mo ang Seventh-day Adventist Church nga no. Tungod kay mga 10 Commandments lovers. Tungod kay ang Seventh-day Adventist Church nagwali nga kinahanglan tumanon yun ang tanang sugo sa Ginoo sama sa gibuhat ni Jesus Christ. Juan Kapitulo 15 versikulo 10, si Jesus Christ nagatuman sa sugo sa mahan. Aron mapabilin siya sa dogma sa amahan mga kaigsunan. Mao na siya nga kung dunay relihiyon nga magwali nga di na nato tumanon ang sugo sa Ginoo o dili na nato tumanon ang mga gisugo sa Ginoo kana makaisunan dili na siya tinukod ni Jesus Christ. Nganuan ang balaod mga kaisunan mao hinungdan nganong na wala na luwas ang mga dautan. Giingon diriya sa Salmo 119 115 giingon diriya 119 115 ato nga basahon diriya giingon dili maluwas ang mga dautan kay wala man sila magtuman sa imong mga balaod. Ang Seventh-day Adventist Church kanunay nagatudlo sa napulo ka sugo. Bisag asa mi mga kaigsunan
Mao na nga kung inyuwang subayo ng Biblia, dunay gitawag nga Bible connotation kanang kung sige pasabot sa Biblia ba. Kung inyong subayon makaisunan ang simbahan nga gitukod ni Jesus Christ, mao gyud ang Seventh-day Adventist Church. Si Jesus Christ batasan niya ang adlaw ipapahulay. Adlaw Sabado gyud ha. Lucas 4:16 dunay giingon riya kani nga libro. Dili ni siya amo ang libro, duna po ni siya inilob sa atong imprimator. Ang imprimator niini si Franciscus Clark. Giingon riya sa Lucas 4:16 nga si Jesus Christ batasan niya ang adlaw igpapahulay. So why not nga dili nato batasano ng adlaw Sabado? Why not nga dili nato batasano ng adlaw Sabado nga si Jesus Christ nga magtutukod sa simbahan batasan man na niya? 5 seconds. Dili pwede nga nananggal. Mao lang nalaygo ng Dios. Okay, maayong hapon sa tanan. Ato palapakan ito mga debaters no, sa side sa ato ang affirmative. Si Brother John Lloyd sa sakop sa Seventh-day Adventist ug ato ang kaubanan sa Catholic Faith Defender sa Ikakos chapter ato ang presidente. Naginayawa rin. Palong man. Ato ang presidente sa Catholic Faith Defender sa Ikakos chapter sa Makausa atong palakpakan pag-usab. Nga sa tanan nga na dinhi karon unsay imong relihiyon din na dinhi karon makatolika bunagin unsa pa rin Seventh-day Adventist na dinhi kamo na lang ang mag-igo-igo kamo na lang ang magtimbang-timbang kung unsa kinsa ang naghatag og kamatuoran sa ilahang duha no sama sa mong gingon ganina nga kini dili ni away personal kunili kining paghatag lang ni o kaning katinawan sa tuwang pagtuo isip Kristiyano. O sa karon palihog manindog ang tanan kaya atong tapuson sa pagampo. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lagi tulog balaan nga Dios tagiyan niya mo ang kinabuhi. Ginoo salamat sa grasya na imong gihatag. Salamat Ginoo sa kanunay. Sa gasas kinabuhi na imong gihatag sa matag usa kanamo. Nang itong amahan kami nagapasalamat kanimo tungod sa mga grasya ug panalangin nga gibubo nimo dinhi sa matag usa kanamo. Ginoo, sa mga pagpamauli among pangayo nimong presensya nga sa kanunay kami imong ubanan ug palahiyo mi Ginoo sa mga katalagman nga pagagian namo. Nang itong amahan among isalig kanimo ang tanan tungod kay wala kami mabuhat kung wala ka. Kini tanan na magipangayo gipasalamatan pinagi sa imong buktong anak si Kristo ang Ginoo salamdag sa Espiritu Santo Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa mga tuigan na walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat sa tanan. Salamat sa inyong oras. Picture na bro. Picture bro. Bro John Lloyd, kamong da bro picture. Lima. Nara mau. Jalan na may barko kay. Ako na lang yung hatid dito. Bisa. Sila. Ato di. Ma. Sakay na lang niya. Nonong hindi bitaw ka. Uy, kay Mano. Uy, tagtanga. Hadlok. Hadlok. May ding hawak ka. Oh. Live na live. So mayong hapon sa tanan og Viva Santa Iglesia Katolika Romana. Daghang salamat sa inyong pag-uban. Jollibee. Panalangin sa natong tanan. So salig kanunay sa simbahan, salig kanunay kang Kristo. O Prodeo et Ecclesia. Grabe, asa to kabayo gyud bro. So daghang salamat sa mga naguban kanatong tanan nga mga sa tanang Catholic Faith Defenders sa tibuok Pilipinas. Sa itong mga kahigalaan sa online nga nagsubaybay karon daghang kang salamat o salamat sa inyong mga pagampo. So madaugon ang ato ang debate karon nigawas ang kamatuoran no
So ang atong purpose diri nga nung naata diri at least nga mapahayag diri sa San Roque San Roque GKK sa San Roque diri sa Balite Pugon no kay daghan man gud ang mga protestante nga nagsamok-samok diri. So diri nato gipahayag ang kamatuoran kay para mulig-on ang mga pagtuo sa atong mga kaigsuonan. So Prodeo. iba Iglesia Katolika Romana o Prodeo et Ecclesia. Tama dyan. Kaya ka golden no. Bayad ako bayad. Isa kang